So good morning everyone. So today is June 10, 2025, Tuesday. So it's duty time. So guys, nagapabot na ko sa layo guys. Oh. Hi Bing! Good morning Bing! Ang baby chok niya. Ang kaluin ng baby na. Ang kaluin na baby na. So madulog na. Agay! Hala nabuling ko. Ayaw na kong lugso eh. Hala bastos ka chok. Nabuling ka. Bebe itong mag-leash tabi. Bidili hunong. Ay Hoy. Mag-leash ta. Alina. Ay, dala. Mag-leash ta. Bebe dili. Abe, bantay ron ba? Gibiyaan akong choke. Kwata siyang butangan og leash. So actually guys, init-init ang panahon. Mauga na dyan ang linaban, bawa ko ng labda. So mao to guys, dolhog na ta. So halo guys, so magpalit ni og smart na isang sa bahalihan. So order na gilay-lain ako aswat ang mga sparkler ng case guys. Si Habi na pagibuhat sa iyang motor. So mauwa tayo panipir anak guys. So makaguol ka ng personisa kay sige nang kaho ng mga keeper niya. Sige na kung di ka bantay raba. So giaswat na ako ang ikaduha. Then ikatulong ako si Habana na ang nag-aswat. So mo to guys, let's go. Kuyog ka dili. Hoy. Kuyog ka dili ra. Bye. Kuyog dai ka. Nasa ka na. Dali. Saka na. Dali. Nasa ka daw yun. Kiata, So makita na to guys sa glass nga gaulan-ulan tanawa guys. Sa itong truck ka, matagpuan na to, dili. Guys, pagpaan na niya. So mo to guys, nilabang nami sa doong. So padong na kami sa Barangay Hagdan. Ang Barangay Hagdan guys, kung diin ninyo makita ang daghan kayong unggoy, mag-monkey watching sila diha guys. So super lingaw. So sa paglupad na mo guys, nakaabot na may og poblasyon sa amo ang lugar diri sa lungsod guys. So nihapit mi sa public market na mo diri sa mo ang lungsod kay aron magpalit og isda. So pagsulod na ko diri sa mo ang merkado ba kay ang ilahang isda kay bangos ra gadagan unya napoy dagko nga mga tulingan din naasay mahalon ug naasay pulag ikog. So ang pulag ikog na akong gipalit guys kay ngano maora jud siya ma-afford. So ang bangos dili ganahan akong bana mo kaon og bangos
ayo ra ko no usa ka agi din human di na siya ganahan og bangos ang tulingan di may mangaon. So mao to kong napalit. So mananamog palit sa among mga tuyo so na mauli na mi guys. So nihapit sa dakong bana diri sa gasoline station kay nahutda na sa gasolina ang amo ang sakyanan. So mao to guys. Saya guys. Sa Jollibee, ang Sunod guys. sa Jollibee. Bati guys. Tambok ayo. O ito, nagsalitaan na naman si Junior tungkol sa impeachment trial ni Betty Sara. Akalain mo ba naman na itong mga media ang Kamunggay na po guys. Kamunggay. Kaya mag-utan niyo Bisaya. Anak guys. Oo anak. Grabe kaulong mong kuan para utan Bisaya. Lundan dahil na mong isda nga pulang ikog. Ano ako mga lamas o kay dagko kayo. Dagko kayong mga sili o mga espada. Dagko kayo sa mga tanan. Kanya, akong ganahan po ng kamatis ganitong mga Bisaya. Kaya medyo na i-compare sa dagko nga kuan. Muna siya yung mga Bisaya ang kamatis guys. Limonsito, yung kuha na mo kunis ginamos niya. Tangad! Sulami kayo ron gana mo isda. Ang kaning pulag ikog. May among isagol sa tinulang, tinula. Bisaya ang utan. Ako may piyuhan ng isda nga pulag ikog guys. Kaya mo isagol sa utan. Pero dili naman ni hot doon kay kuhaan ka ng kuwasa ning prituho ning uban para na iugma bang kay mapanos ba yung utan kung ugmaan. Labas ko siya guys pero ayon ko siya gilawon pag hindi magkilaw ron lain akong kilawon guys. Atang sa hindi kinain. International rules at madalas ginagawang illegal import dahil sa maraming gustong bumili. May isang unit na available in Manila kung gusto mong makita. Bakit nakaban sa ibang bansa ang Montero model na to? I'm about to show you one of the rarest Montero na kahit sa official Kakanan sa'yo'y papakilala aking lucky pagka-pagka-pop. What's up, what's up? Ladies nakipag sa pole black. Ready sa truck, aiming to the gun. Pwede money pati PC, ginit ko ng easy. The useless colored pencils became precious in his hands. Stepmother's 70th birthday. kunin si Rose. Gayon pa man, iginit ni Chua na mas mainam na ma-develop muna ng gusto si Rose bago ito isabak sa